Ilha og sayri ang karaang pulong. Ang karaang pulong Cebuano binisaya nga atong makatunan karon, atong makatunan karong adlaw nga Martes nga gikan sa ebanghelyo ang pulong nga sakmit. Ingon na Ginoong Kristo karon apan sulod ang sulod ninyo na puno sa inyong mga sinakmit pinagi sa pagpanlupig og kahakog. Sa may sakmit. Sinakmit is kanang gingana pax. Sinakmit, but if sabot inilog. Napay laing term na sa Bisaya ka ng nilunggob, gilunggob. Kadungog man ang mga tiguang, no? Ayaw kong lunggob Ano imo man ang gilunggob? Gisakmit means imong gikuha ang butang nga wa unta ihatag nimo mo man na isakmit. Kay og ihatag nimo kay itunol man na. Itunol man na. Sakmit means imong gibira og kalit giilog. Gisikwat, na gisakmit, gisikwat, gilunggob, giilog. Usahay, ang tao baya matintal sa sala nga pag panakmit. Ang isakmito nato ang bahandi sa ubang mga tao, ilugo nato. Sakmito nato ang mga kabdangan sa ubang mga tao. Sakmito nato, ilugo nato, dili pod kini maayo. Sakmit, lunggob, ilog, gisakmit. Ilha, sayri ang karaang pulong.